Ako si Puro O Atop nga mao chairman ani nga Buapa kun Bumbong Active Farmer Association. Unsa dako ang ahong pagpasalamat unas tanan ni Gobernador Ares Aumentado diin kining amo nga gihimo sa among asosasyon dugay nang sa panahon namong gidamgo natuman jud pinaagi sa kanang agency sa PCDO nga si Jamo ay nagkuan silang si Mamaricar, silang Sir Karim. Unsa sawa pag yun ni nga repealing namo naa pagoy panahon sa congressman pa si Ares natong panahon na congressman na siya naa po si Jay gihatag nga galingan nga naaron nakatabang nagdako kay nganong mayon ko nakatabang kay paghimo aning mong counterpart na may sapi dito sa galingan. So therefore amo nang nagamit dinhi og ngadto. Wala na angay i-prove ninyo. Nakita na nako ang inyong panaghiusa. Nakita na nako ang iyong kalig-on sa asosasyon. Ako lang hangyo na ipadayo na tungod kay andam gihapon mi mudugang o mga pundo kung inyong ampingan ang mga gipanhatag na mga proyekto gikan sa provincial government. Mao na nga kaning auto repealing ikaduha po ni diyang hatag maning kamot jud mi nga naa namay nang ana maning kamot jud mi nga mabuhi ning amo nga gihatag nga project gikan sa PCDO pinangguluhan ni Gobernador Ares Aumentado. Karong adlaw amo ning dawaton nga mao nga project sa dako jung kalipay. Akong kalipay pinanguluhan sa ahong mga opisyal ug sa ahong mga ginsakpan ni aning maong asosasyon sa Buapa. Daghang salamat o congratulations sa atong mga membro sa Buapa o sa Barangay Bongbong o sa lungsod sa Trinidad mga kaigsoon.